manan. So sa ka. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa sakaawit. Ingon man sa mga artista nga magkataog kinabuhi nining akong suwat tampo. Ako si Madeline. Kining maong kaagi ni sa akong inahan sa daga pa siya. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang maong suwat tampo, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Love me with all your heart. Every summer, every RMN Drama presents Handumanan. So sa ka-awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo, dagdas singan nga Madeline. Di ko na. Hoy! Raul ba? Gilok! Hoy, hunong na ba? Hunong na ba? Kinahanglan na akong muli. Lika siguro kung gipangitan ako ni Mama ron. Pero saan mo ko sunod makakita mo? Sunod si Mana. Mag-abot kahapon ta din Sige ha, magpaabot ko. Di inasad kagikan, ha? Ma, Nakikita nasad ka atong Raul. dili ko ganahan makiglalis ni Muray. Di ba giing na natika nga buwagi na to siya? Kasi kahatag nga kaayuhan ni mo. Pobre pa, wa pagiayo ang mga ginikanan. Parehas na bitaw ta nila, Ma. Unsa? Mutubag ka na nako ron. Basta may nagustuhan ni mo ato, ha? Ang amahan sugarol, unya pala hubog pagyod. Ang inahan bisag kinsa lalaki. O ba na gusto ni mo mamatan unya pohon sa imong maanak? Kung pananglit ipamugos gid mo ang inyong relasyon. Mahal ako si Raul, Ma. Jess, anak. Wa ko'y laing kilang tao. Kundili ang imong maayong kaugmaon lang. Inahan ko nimo, o ang imong kaayuhan lang nga akong tumong. Sorry, Ma. Imingaw ko nimo. Kila pa lang gani kaadlaw nga wata makita pero grabe na gid ako kamingaw nimo. Naku isulti ni mo, Raul. Unsa man na, Jessa? Makigbuwag na ko ni mo. Ano man? Sorry. Pero wa makagusto si Mama ni mo para nako. Pero ikaw, unsa man gigibati nimo para nako? Mahal ta ka. Naaram din na. Pero Raul, maglisod ta. Jessa, nahibaw kong wa pa ko'y ikamahambog nimo sa pagkakaroon. Pero salig lang ako. Maningkamot ko para nimo. Aron akong mahatag nimo ang kaharuhay sa pagpuyo. Unsaon man. Eskwela ko balik. Unsa? Mularag ako sa syudad. Ug tiwason ko nga akong pagskwela. Raul, Basta isaan ako. Dilit ang magbuwag. Ug ako pong isaan mo. Balik kung tika din eh. Ni eskwela daig balik sa Raul. o Ma. Aw maayo nga nakahuna-huna siya, ana. Pero ikaw, ay nalapagdahom nga dili to mababay dito. Dagan o gwapa syudad. Imposible kayo dito makitaglain dito. Ma, Andam-andam di ay ha. Kinay mamisita ni mo din he. unsa ma? Kinsa man? Mayo. Mayo. Kadiyot lang. Noy. Ay, Jisa. Noy Gregorio, nialagi ka, Noy. Oy, maayo kay ni Ana de ay ka Gregorio. Siya nga kung pasabot nimo nga mamisita nimo, Jessa. Unsa ma?
ayaw pagsupak. Maayo ni si Gregorio kay naay nindot nga plano para nimo. Kung imo siyang sugton, nadoon ko no kaniyang syudad ug paeskwelahon kag tiwas. Mama, sanoy. Mao kung ako pa'y ikaw, sugta siya. Dili, ma. Ako'y magbuot ko ni kinsa ko makikilasyon. Ako ni kinabuhi. Ako'y mo desisyon para nako. Oh, Jessa! Jessa, asa ka? Balik, Tere! Jessa! Kano sa ka balik si Raul, no? Gimingaw na kayo ko niya. Anilang una ko din iilawom sa punuan sa kahoy. Magpalabay ko sa oras. Igo sa gamapulan to si Ni Gregorio ug pinaabot na ako. Magapayubos kay mama. Nagabian ka man. Diin ka? Nagpalabay na sa oras, ma. Gahi ka gyud no. Dili gyud ka maminaw nako. Ma, Ayaw paabot na, Jessa. Nga makabuhat kong dili mao. Tingalig magmahay ka. ma. Mubalik og si Gregorio. At tubanga siyang tarong. Ma, nga naman ka. Ano imo mo siyang ipamugos na ako gabi sa gwa ko'y gusto ato tiguang ka. Kay nga no, tiguang na siya. Pero makahatag siya sa imong kinahanglan. Sa imong mga gusto. Makabuhi siya nimo. Dili ko, ma. Kung mubalik man siya dinhi, mulakaw ko, mulayas ko dinhi. Oh, Jessa, anak. Makaako ka dahil sa magbiya nako. Kung imo gusto ipamugos na ako, ma, bahalag inahanta ka, pero biyaan giti ka. Pasensya na, anak. Ikaw rin akong gihuna-huna. Nahibaw ko, anak, ma. Pero unta, dili sa ingon ini nga paagi, ma. O na, sayop na ko. Pasensya na. Basta, ayaw lang kong biyahe. Ay, bantag naman di ay. Ma? Ma? Ay, asa di is mama? Magawas ko, Pi. Basig na siya sa gawas. Oh. Anong di maapli? Tanaw na ko sa kamay buslot gikan din ni Pi. Kikandaduhan sa gawas ang bultahan. Ma! Ma! Dili nga lumali. Ma! Ay, nakatuog man di ay ko. Oh. Ma! Ma! Oh. Ni Gregorio. Ikaw? Ako, Nganong niya ka? Si Mama. wag mo mama. Iya ka nang gitugyan ako. Unsa? Dili ko. Kana, pag magahi pa, kay mas ganahan kay kuha na, Jisa. Unsa? Dali! Ayaw! Ayaw! Doy! Ayaw! Tama! Sige, sagit pa! Ayaw! Sagit payo! Wa ba siya makadulog ni mo dinhi? Aloy! Ayaw! Doy! Nga? Ayaw! Doy! Ayaw! Doy! Doy! Gipamalitan ka ni Gregorio og mga sinina. Nay, perting daghana. Nausaman ka. Dinagit ka mo tingkog dako. Uy, Jessa, dili ka kamabdos? Unsa? Ay mabdos naman gid ni si Jessa. O sa may plano ni Moron Gregorio. Mabdos siya. Oh.
Planong mura magkagnasak diha. Di pwede. May asawag mga anak na ko. Naasla sa syudad. Oh, unsa? Time pa, di ba niingon kang ulitaw kang dako? Ay, sulti, planto na ko ni mo harong musugot ka. Pero di masagka ngay magmahay kay gibayra naman ka. Unsa? Sa ato pa ma. Idawat ka og kwarta niya aron lang panamas-tamasan ko. Plano gito sa imong inahan tanan, Jisa. Siya mo'y namugos na ko. Kuan, nak. Ano nakahimo ka na ko ini, ma? Ano nakahimo ka pagbaligya sa imong kaugalingong anak? Ikaw rin akong gihuna-huna. Ingna hinuon, imong kaugalingon na imong gihuna-una. Jessa, anak. Salbahis ka, ma! Salbahis ka! Jessa! Jessa, anak! Nga nang naingon man ini ang akong kinabuhi. Unsa may nabuhat na ako kagisilutan makong kasama ini. Jessa? Jessa, Raul, dito ko gikan sa inyo, pero ingon ang imong inahan nila kao dito. So, namasin ko nga nakadinhi permis sa tong abutanan. ganun sa lang kay miabot. Karon lang. Naunsa man ka? Nagilak man ka? Raul, mabdos ko. Oh, Gilugos ko ni Gregorio. unsa? Huwag si mama may nagplano sa tanan. Huwag ko mahibawan sa kumuhaton, Ron. Magbalayo to din eh. Gusto ka? Pilion gihapon ko ni mo bisag mabdos na ko. Ha? Ako'y mga mahan sa imong anak. Basta mo kuyog na kanako. Raul, Mahal kayo, tika. Jessa. mahal sa kayo na ka, Raul. Salamat to nga. Gidawat gihapon ko ni mo bisan pa man sa akong nagian. Mahal tika, Jessa. Ugbuhaton ko ang tanan para ninyo sa atong anak. Og salamat sad kaayo sa imong pagtratar ni Madeline. Nga murag yun og imong anak. Ako siyang anak. Ato siyang anak, Jessa. Ug kay imposible naman nga makahuman ko sa kong pagtuon. Maningkamot na nagugmayo. Aron si Madeline na ang makahuman na unya sa pag-eskwela. Ug dili maparihas na to. Salamat, Dong. Sa dihang nakamatgon ako og kabuot, unya kahibaw na ko mo sabot. Wa gitago nilang Mama Jessa o paparaol na ko ang tinuod nga nahitabo. Ingon man sa akong pagkatao. Swerte lang gid kaayo ko kay mapinanggaon si Papa Raul. Ug bisag makausa, wa gid mahitabo ang naka-feel kong lahi ko para niya. Karon, usa ko ka abogado. Og ang rason ngano nag-abogado ko, tungod kay gusto kong hatagan ang hustisya ang mga panghitabo sa mas nahitabo sa akong inahan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mo kito mga hikalang kaagay ni Madeline nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit ka naguluhan, love me with all of your heart. Ang mong kaagi gibata na duwa sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, ganaglibot sa kawit. I-address lang ininto naman nun, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan.
Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rina, 28 anyos. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining maong suliran. Kabahin kini sa akong papa nga napriso tungod sa pagdepensa niya sa iyang kaugalingon. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dak, di magagitan. Kadugay ba nimong nauli? Nag-uti ko ma. Ay, mao ba? Dak, Ah, pa. sunod ayaw kumpiyansa og uli og dugay ha. Unsa? Nga naman pa. Naibuwa nga sige og bayis-bayis dinis palibot. Kasi ikaw di matrip para na simbako. Naibaw sad baya kang sayo kayong mamingaw dinhis atong dapit. Sige, okay ma, pa. Pa, unsa nang imong gida? Si Snipe ni nak. Ha? Para unsa man na nimo pa? Para ko na ay magpabuang-buang. Kini mo himuo na kong self-defense. O gusto na ako nga magdaka og ingon ani. Para kung makinahon sa nakay kasukol. Okay pa. Di man ko makatug, uy. Oh, unsa man tumila ko po? Ang pinagkutsilyo! Ginoko! Dina! Palayo! Dina! Di ko latag mo! Ginoko! Matawag ko pulis! Abi na ang cellphone! Kawatan kang buhanga ka! Abi na! Pa! Pa! Ayaw na lagukda na kawatan! Pa! Oh, ginoo ko! Ginugam ni Papa ang lalaki! Pa! Balik! Grabe ang akong nervyos at higayon na. Kay wa ko magdahom nga sudlon di ay may og kawatan. Mao nga gidepensahan mi maayos sa akong papa ug nadunggaban niya ang kawatan. Unya, Kinahanglan nga mo ka na mo sa presinto, sir. Usa? Nganong ako man, sir? Nikiha ang parientes si mong ginunggap. unsa? Ngano sila manikiha? Nga siya may nangawat? Wato siya sa mayong pangunahon na, ma'am. Nato'y diferensya sa utok. Unsa? O sa may buhaton na to, ininak. Gipiso man nilas papa ni Wa ko kay baw ma. Pero siguro na to nga dili magdugay si Papa dito sa prisuhan. Self-defense na tong iyang gibuhat, ma. Luwas mo diha! Kriminal! Kinsa man ron? Tana, atong gawson. Talipay na mo? Kritikal ang kahimtang sa kong igagaw tungod sa imong amahan nga kriminal. Self-defense ra gibuhat sa akong amahan. Mao ba? Self-defense pa ba di ay nang iyang gigukod sa gawas kay iyang yun untang tiwasan? Na ay nakasaksi o panghitabo. Og andam siya nga himo namong witness. Unsa? Buhaton gyud nako ang tanan. Madugta lang ang imong amahan sa prisuhan. Unsa? Kuyawa na nga dili magagawa si Tiyo gaw eh. Dili ko mosugot anak gaw. Na mag-ampo lagi ta nga dili mamatay ng nadunggaban ni Tiyo. Kaysa akong nahibawan na ba? Maklose na gid ang kaso ana. O mapriso gid si Tiyo og pila ka tuig. Unsa? Hangtod karon, nagpaabot pa may og unsay update sa nadunggaban ni Papa. Basta ang last na mong nahibawan nga kritikal ang iyang kahimtang. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Dili ba di ito matawag og self-defense ang gibuhat ni Papa? Nga kami may gisod sa among bay? Pero nakuha ni Papa ang iyang cellphone ug wa nay da ang kawatan. Ikaduhang pangutana, pwede ba namong makiha ang kawatan bisan og naa siya diferensya sa utok? Ikatulong pangutana, niingon ang akong igagaw nga kung mamatay ang nadunggaban ni Papa, mapriso kuno si Papa og pila ka tuig. Tinuod ba kana? Ikaupat og katapusang pangutana, unsay mga laka nga angay namong buhaton og asa mi pwedeng makapangayo og tabang? Wa may ebidensya sa nahitabo kay wa may CCTV sa bahay. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rina.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog karong adlaw inyong mapaminaw busa. Punto legal atong pagastoryahan karong adlaw pero sa mga medical nga mga pangutanag mga problema Dr. Rene Obra to the rescue busa. Guys, ay gyud mo pagduha-duha ipadala ng inyong mga suwat, mga suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta man ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaut-unta sa mga matag adlaw nga ug higayon nga makapaminaw mo sa ato ang programa na amoy makutlo na pagtulunan, inspirasyon, makakuha mo kadasig kay usahay mawagtangan na gitag pag-asa labi na ka mahal sa mga palaliton karon ang gasolina. Ingon ba sila no this week mo naog ambot unsa ka true unsa ka scam nga atong nabalita katong pagdomingo wa man nagkasinabot ang Iran ug ang Amerika no sa ilahang peace talk pero mag-hope lang gihapon ta nga unta di sila mo undang no to attempt and try to talk their differences. Pareho ra gyud na diri natay mga conflict kanang mga inyong ipada, di ba? Ug namo ipada diri nako mingon jud ko nga ato sang suryahan, ato sa barangay, padasa tag demand letter, di gyud tam dayog kiha. Mo magud unta na diha god kanang ilahang away-away dinha sa mga nasod ba. Di tam diretsog bomba, magstorya sa ta no labi nagwa ta hilab ti ay panguna natanawa paganta sao na lang ni no. By the way guys, atong i-greet a belated happy birthday ang ato ang pinalanggang kinakusgan sinaligan diri sa DYHP Attorney Rafael Banyok no. Belated happy birthday to you ug hinaut-unta nga you had a wonderful celebration ug hatagan pa kas ato ang Ginoo sa kahitasan ug igong kaalam, kadasig, kusog, kaisog no para lang gyud ablihan no ang bintana ug link ngadto sa katawhan no sa kamatuoran kung unsa ang mga tinuod nga nanghitabo no sa ato ang katilingban sa atong gobyerno. Straight to the point yun ni ato diretso no kay we really need people like Attorney Banyok nga kana ganing dili lang patakag ilang uban mo takalag tirap, takalag surya basta on board. Lahi man gyud na nga ato ang tinguha is to bring out the truth and pag-edukar unya sa katawhan kay lagi dili baya tanan tawo kahitap nakasabot no kung unsa gyud ang tinuod nga nang hitabo unya importante way bias ug balanse ang impormasyon nga ihatod para kita nga maminaw makapaminsar ta di ta kinahanglang diktaran makasabot ta and we can think for our own and decide on our own and an kay nakasabot man ta unsa gyud ay ni ang nahitabo no. So more power to you and of course more power to DYHP. A big thank you sa tanan mga maminaw nato og nag-like ug nag-follow sa DYHP RMN Cebu sa Facebook account sa ato ang YouTube channel also sa ako ang The Law and Me by Attorney Elaine Bathan ug Elaine Tantenko Bathan sa Facebook. Kindly like and follow dito. Letter sender nato karong adlaw tawgo nato sa pangan nga si Reina. Gipadani niya iyahang suwat sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page na piso man gud ni iyahang papa o niya ang iyahang ingon ang hinungdan kay self-defense ang nahitabo no. Pero murag sa kagubot matsagud aning prisuhan na ay nahitabo no nga di maayo nga tusod sa prisuhan sa iyahang papa ang ilang nahibaw-an kritikal ni wa kayo sila nakasanong or nakakuha og igo og saktong impormasyon. So una niyang pangutana, di ba da ito kuno tumatawag nga self-defense ang gibuhat ni papa nga kami man maoy gisud sa among balay pero nakuha ni papa ang iyang cellphone wala na walay nadala ang kawatan. Of course, no? Naamang gud tay gitawag na kung makabuhat, of course, whether gituyo or wa gituyo, kung makabuhat manggod tag hinagiban or dili maayo nga gidili sa balaod sama sa pagpanakit or pagpatay,
manubag yun gihapon ta sa balaod. Apan, naay gitawag na mga circumstances by which we may be able to escape liability kay ma-justify na to. No, mo na gitawag sa Revised Penal Code nga justifying circumstances nganong nabuhat to nato. Una sa tanan, dapat di to planado, no? Wa tuyuan, nakalitan ta. Ikaduha, naay gitawag nga termino, kanang gitawag na to sa balaod nga unlawful aggression. Meaning to say, giunhan ta og buhat, og dautan, og di maayo. Unya, ikatulo, ni defend ta either sa atong kaugalingon, self-defense, or defense of a family member, which is sa inyong case, kay pamilyaman mo, nga depensahan sa imong papa, or kanang ikatulo, defense of a stranger. Wa ka kaila, pero nakasaksi ka, nakakita ka, nga gibuhatan og di maayo, namiligro sila, no? Na ay unlawful aggression gihapon, ning tabang ka. Okay? Now, then of course, matawag itong self-defense kay number 1, napod sa inyong balay. No? Ang nahitabo, nangawat siya. Ikaduhang pangutana, pwede ba namong makiha ang kawatan bisan og naay diferensya sa utok? Yes, makiha na to. Pero, naaman sad sila'y kanang aside sa justifying, naaman po'y gitawag na exempting circumstance or mitigating circumstance. Meaning to say, na ay mga higayon or sitwasyon nga maobsan, di nato siya ang justifying manggod, Reyna, kung makaprove tag justifying, di ta mapriso. Naapoy ubang instances nga, naatay rason nga nung nabuhat to nato, pero di mo sud as self-defense, pero maibsan, makakwaan ang atong no? So, makwakwaan siguro atong sentensya. So, apil ana, no? Ang kanang, dili saktog pangit, o isip, no? Or, pero you have to prove nga, insane or kanang insanity, no? Kanang ilang gingon nga naay diferensya sa utok. But of course, no? Makiha sila, pero there will be a different treatment sa ilahang panubag sa balaod, lahi ang ilahang pagkapriso, they might be confined, no, in a mental institution, and only when maokay na sila, makasabot na sila silang gibuhat, diha pa sila mapriso. But yes, pwede ka mo file. Ikatulong pangutana, niingon ang akong igagaw, nga kung mamatay ang nadunggaban ni Papa, mabilanggo kuno si Papa og pila ka tuig, tinuod ba na? Dili man. Of course, no, naamanay ka ng supervening event, no? Nga for example, pagbuhat nimo sa krimen, physical injuries pa or serious physical injuries pa or attempted frustrated homicide pa, meaning gibuhat nimo tanan kinahanglan para mapatay pero wa namatay. So it's a frustrated homicide. Pero later on, coming from the same wound, the same fatality nga iyahang nasinati, nagrabihan di ay namatay later on. Unya, pada nang mausab ang kaso from frustrated to homicide. Pero, dugay-dugay naman eh. So, kung mamatay siya, no, unya, walay connection ba, panalitan sa iyang samad, no, sa iyahang mga nasinati nga mga wounds, no, that cannot be considered as homicide. Frustrated homicide ra gyud na siya. Or maybe even serious physical injuries ra kung wala gyud intention sa pagpatay. Okay? Ikaupat, ug katapusang pangutana, unsa may mga laka nga angay na mong buhaton ug asa mi pwede nga makapangayo og tabang. Wala may ebidensya sa nahitabo kay wala may CCTV sa balay. Kamo mismo kan testify. Kamo may gidipinsahan. Naagid mo didto sa balay. Igo na nga testimony kanang inyong saysay, no? Or ang inyong recollection to what actually happened based on what you actually experienced ug unsa sad ang inyong nakita. Importante nga maklaro ninyo ni og pahibaw og sulti sa inyong abogado, whether the lawyer is sa public attorney's office or pribadong abogado nga inyong gibayran aron mo representar ninyo, isulti gyud na. You know, importante manggod kaay na guys nga kaning abogado makahibaw gyud ang abogado, kaming mga abogado, makahibaw mi sa tinuod. Di mo pwedeng mamakak na mo. Di mo pwedeng mo withhold og information ang inyong isulti unsa ray pabor. Kay ang pikas kibaw pod na unyag magulat mi unsaon na mo pagtabang ninyo, pagdepensa ninyo.
pag-make sure nga ma-exhaust na mo tanan means, legal means possible para maprotektahan ang inyong katungod o ka naman ikamot ming mudaog pud mos kaso, no? So, ayaw mo og kahadlok musulti sa tinuod sa inyong abogado. Mobitaw na ni kuha mong abogado para mutabang o mudipinsa ninyo. Unsa ang pagdipinsa, gulat-gulato, nyaman, masuko mo mapilde. Nya dito kay namakak mo. So muna, trust your lawyer always, ha? So isaysay na sa inyong abogado. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot untangan namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.